Usa ka inahan nga dunay special needs ang usa sa mga nahatagan o ginabang sa GMA Regional TV pinaagi sa Kapuso Barangayan on Wheels. Atong sayron ang iyang istorya, pinaagi ni ining report. Bisan dunay special needs, naningkamot sa paglaba og pangguna sa balay-balay si Nanay Merlita Lausa, 51 anyos, aron makasugakod sa pang-adlaw-adlaw nga panginahanglan. Pait gayud kuno human nga namatay ang iyang bana ug usa ka anak. Samtang naminyo na ang duha ka anak ug gipa-adapt sa mga paryente ang iyang usa pa ka anak. Maayo na lang kuno kay dunay hinabang gikan sa GMA Regional TV. Salamat pud dako nga nahatagan nga ko sa GMA og suporta. Si Nanay Merlita ug ang gatusan pa ka benepisyaryo sa Barangay Kinawitnon sa Samal Island sa Davao del Norte mapasalamaton sa hinabang nga relief goods pinaagi sa Kapuso Barangayan on Wheels. Nagtinabangay sa pagrepack ang mga anchor o correspondent sa GMA Regional TV 1 Mindanao, inubanan sa mensahe sa kadasig aron magpadayon sa kinabuhi bisan sa pandemya. Ug pag-abot sa venue, gisiguro nga luwas ang tanan atol sa pagpang-apod-apod pinaagi sa pagtuman sa health protocols batok COVID-19. Ang matag benepisyaryo, ilabihan ang kalipay, dihang nadawat na ang grasya. Dako kay mig pasalamat, lalo-lalo na ang barangay official sa Kinawitnon, ako mga constituents sa pag-ari karon, paghatag og assistance sa GMA Regional TV. May pandemya man o wala, ang pagpanghatag og serbisyong tinuod sa GMA Regional TV magpadayon. Kini ang among saad, isip katambayayong sa pagbarog sa ato mga kapuso sa pag-atubang sa hagit sa kinabuhi. Daghang salamat GMA Regional TV! Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.